Hi guys! So today maging ko acrylic ref magnet. Okay. Una na ako mag-human og print is ako siyang i-laminate para ma-add na to atong glitter effect sa atong picture na atong i-print. Pasensya na akong tingog ha kay mura kita lagi right na side. Barista paglawas, barista pagtingog. Laminate lang din ako na siya. Laminate, okay. Plan ito laminate nga. So, matanaw natin na yung effect pag malaminate na siya. So, na yung glitter something. Karon, pasensyahin na niya akong kwarto kay. Gubot yun kayo akong craft station siya. Craft station. Lirig mong good sa amo is very kaabog. So, tanaw. Trapuan yun na ako daan ang cutter kay grabe kaabog yun. Para dili na mahugaw ato ang kuan. Atong product. Mag-start na ko og cutting. Enjoy! Fast forward lang na ako na siya guys kaya repeat rin po na ang process mag-cutting. So ang pinakalisod yun dani no nga mas straight yun siya kay abot lang unsa na ako yun di man ako mas straight gato mag-guys nga the more imperfect it is the more it is unique siya. Basta nag fast forward na ako guys. You can also follow me sa ako ang TikTok account Kcreateartsandcrafts. Then sa akong Facebook page, Kcreateartsandcrafts gyapon. Then akong kanang profile is akong ngalan. So nakailas ako actually. Nari ko YouTube guys, akong dugyot nga YouTube. Subscribe na mo guys. So muna siya ang finished product. Oh, montage siya. Montage. Okay, guwapa kaayo siya. So kung gusto po mo magpahimo sa ako, open kaayo ko. Napuday ko Shopee account. Actually, ako ni siya i-upload sa akong Shopee account. Kung di mo taga Mindanao or layo ra mo sa initaw, pwede ra mo mag order dadto. Char. Okay, thank you. Thank you so much for watching. Please like, follow, subscribe. Thank you.